Mamig mangga mga kajiboy. Mangga mga kajiboy eh. Aswata rin. Grabe utang balde. Hindi ka itong kuan kuan. Diri, abot is balde. Ya. Magana. Pag sulanan ka, kaglain planggana ka. Paglimpyo glain planggana. Mangga mga kajiboy oh. Ito, gikan nga panuan mga kajiboy eh. Ngana eh. Ngana nga panuan mga kajiboy oh. Manggaha mga kajiboy. Yan nagikan. Ang uhap ni mga bata, ang kuyog. Nay kami tuon diri. Oh, kuan na dia, balhin na sila katunga, ibuta sila katunga. Katunga lang. Ayo ihurot. Tira lang kanala sa. Kuha sa mo. Kung tubig eh, kung tubig ginusa mo. Balik lang ko. Ayo, di na baligya kay ako. Ah, mangga mga kajiboy. Dito kamera yung slipo ko joy. Buyag. Ah, kuya na mga bata. Parang usa eh. Tilgatos. Ino sa tubig ko ka? Video sa. Buhay sa ta. Kapoy kayo. Kapoy mga bata kinuhog ko. Init mo guys tanan. Kanila mo ay muha Init ko init, joy. init kay panahon ba? Magkuharon ko gamay ana. Dadaan ang uban. Hindi. Ipos ko joy, ipos. Iya na. Eh, mga kabiboy. Ay na. Mga mangga to mga kabiboy. Buha may. Buha may sunog ka na. Kabiboy. Tambis na Tambis. tambis. Eh, tambis. Tam, buha tayo na. Mangga man itong ipanguha. Mukhaan ko ba? Eh, busog pa kayo. Katong guwang kayo, kuya. Asa ka to? Try, try, guwang kayo. Mga guwang eh. Guwang. Mga guwang naman ang uban sad. Nahatak yung ginalagyan. Nabot, unsa ba kita rin kaon duha? Atay, piste. Ang hatag wala nga to uban. Iya ra sa magkuha ra ko ana. Edi, amo ni baligin si Siyan para bawa ni eskwelahan. Para terminal lat siya. Uy, dagay kog baon na abot naman taon san. Kung kag baon. Basig balik para mo abot ra ni tag jis. Na mo ato ra siya na ko. Kaya na, jis jis lang sa tayan kay tag-urot na mo. Buong nyo. Yan eh. Init kay panahon joy, nguha mi mangga. Yeah, ilang ni baboy ya. Kani ba makan pa ni? Mga diha lang ako nang kanang mga inana ako nang ikuan sa baboy ihatag. Nang may kinog hinog na ba ako nang ihatag sa baboy. Nalagi na ilangaw wala ta kayo lang. Ay ya. Ano napapudyan. Oh, ulit pinakadako ya. Dako ko na lang uban na. Taulit tayo na. Sige mga G-boy eh. Na ano na.